Asa mati si Chloe? Iwan may bitsin di ay. Uy, magluto ra ba ko? Saan may nang paglagna ng pagkauna ni wala bitsin? Chloe! Chloe! Ah! Sa mas mama, uy! Nawag na pod. Ano pa ni problema ba? Nugo na pong naklaro kayo. O tayo sa gubitsin dito nakbi kay magluto ko na. Ah! Dito ka ma? Tag-tres, regalo na. Tag-tres, wala ka. Adto na ka. Wala na wi kwarta diri Chloe. Pangutang sa dito. Kaya nahurot nagbayad si Shopee akong kwarta. Ano ka? Agay! Pwede mo ulawan, ani ba? Sa tag-tres lang, di mo ka-afford. Gyurot mong bayad sa Shopee. Wala na niya. Yung Shopee. Kuchi malanganin ani ba? Nagnatos 10,000 na mong utang dito. Ato na ko be. Tadi kaya ni ako di malanganin ani sus. Nako. Sama ko ba kay si mama? Utang. Sa tag-tres na. Ayo, ante! Ante! Ante, nasuko na ba ko? Na. Sige, ante guwapa! Gawas na diya! Oh my God! Wow! Ante guwapa! Oh, sa Manday. Ah, nampud ka. Ayun ka suko tiya. Eh, mangutang na ba ko te? Sa imo di ay. Mangutang ko bitsin ba? Sa man ka nga tag-tres raman na. Utang gyapon day. Buti uy, dandog kwarta si mama. Ano na, sige mag-Shopee. Mao na lagi. Ingnay mong mama ha nga di magkontrol og Shopee ha. Bisag bitsin di mo kapalit ha. Sus, lagi ti ay, ako gingan si mama te. Dayon sa mister si mama. Sige, gyapon siya Shopee. Ay, sige mo taas na ba kanyong utang diri day? Ay mo sig Shopee day. Ingna yung mama ha nga dili kay mag-Shopee ha kay inyong utang diri taas na kayo. Hindi man nakadangaw day. Oh, dako na gyud kay ni ba bisag pakiton ka nako day. Lagi ante ay, pero sige na ante, please. O nara ah. Nara ah. Salamat ante. Kana ka. Sus, kaya ako itasakan niya ante. Ma. Kanang, dako na daw kaya itong utang dito ma. Hinay-hinay sa daw kag Shopee ma, kaya dako na daw kaya itong utang. Ano daw sa 10,000? Ano daw kayo? Ay problema na Chloe mi bayaran na sa mong papa. Ala nga nahurot man akong kwarta si Shopee. Malagay na akong ingin sa'yo mama. Pag hinay-hinay na nag-Shopee mati. Kaya isibitsin, di hanggang ka maka-afford. Oh! Kaya sa piso, wala na yung nabili. Yung mong gyuro kang Shopee. Da, adik, mabuti kang Shopee ma. Nihinay lang, good ma. Murot akong kwartani. Oy, nagbuot ni ba? Sa man ka oy, pagbuot oy, bata pa gali ka, magbuot na ka. Ma, I know the everything ma. Oh my God! Wow! Bauti.